Day after sinulog. Kumusta mong tanan, maing buntag og nakapaway na ba mo? Nakatulog na ba mo tarong human ang sinulog? Dita karon sa Osmeña Boulevard manghigala atong subayon ning dalan atong tan-awon og unsa na idagway sa Sugbo human ang malampuson kaayo nga sinulog Grand Parade kagahapon. Giingon nga miabot og kapin 5 million katao ang mi tambong niini sa pinaka most attended nga sinulog sa kasaysayan. Apan mas interesado ta karon makita kung unsay dagway sa Sugbo human ang sinulog. Few of our observations lang. Kagahapon nakita na to nga mas daghan ang basurahan. By the way, limpyo na dito. Gahapon, medyo hugaw yun. Dali kayo nakapaglimpyo yung taon, no? Kudos, no? Dagang salamat sa atong mga daansang heroes. Bitaw, kaning bitaw ting limpyo na to. Oh, limpyo na yun. As if nothing happened. Now, balikan ako. Gahapon, atong observation, mas daghan ang basurahan nga naa sa kadalanan, mas visible siya. Ila tong gitawag og eco area something, eco spot or something, basta na eco for the recyclables kana mga sulanan bitaw plastic bitaw sulanan sa tubig. Now mas conscious ang mga tao sa ilahang basura. In fact, kung maglakaw-lakaw ka sa daan niya, makita nimo nga dara, hunungan na to. Paday nagpangpanghipos sa mga kuan kani pinoybasurero.com. Dara no yung hakot sound system, may basura dire. Atong mas interesado ta makakita. So unsa kadaghan ang basurang nahipos karon kumpara sa milabay katuigan dara. So once again, no, inyong mga basurang inyong gipangbilin, gipanglabay diri sa puente, sila nang hakot in town. Ang basurang ilang gilabay, baka mo nang hipos. Pila na ka-truck na hakot, boss? Pila na ka-truck? Asay daghanan ni ka sa milabay katuigan. Basura. Convention mo Di nyo ma-compare. Mas daghan karon daghan gyapon kuno kayo.